Apan karon free ang hangin kagiyatan sa Ginoo. Busa na itang magpasalamat, magsimba kaniya, kung dahil nato siya, palampakan nato ang Ginoo. Shall you stand? Duha ang magwali karon. So nagsabot na bidahan ako una, o si pastor na ang musunod. Pero dili, kaming duha mo ay baptize ninyo sa Holy Spirit. Kaming duha, dili ni mao ang magpuno kaninyo sa Holy Spirit. Ang among iwali karon mo ay magpuno kanatong tanan mga igsoon. Kung nagtao, excited na mula silang lugar, kaway tubig ang ilang tangke. So yung pa niya, naanay dagom, usa ay salamat ugma, puno ng tangke. Iyang nanutisyahan, pagkabuntag sa iyo, nagmata siya, pag-apply niya gripo, wag itulo, isang-isa na ang tubig. Iyang isaka ang mong bakbas mong tangke, di ay sirado ang tangke. So ang tubig, nagikan sa ulan, sa atong ming-agi, padulong sa sagayong, nag-awas ng tanan, nasulod sa tangke. Kaya nga naman, may isang dako, pagkain ulan, kung nakay na kong tangke, pero sirado, wag yun kay tubig na matigo. So ang ulan, ganiyara sa revival mga kaigsunan. Ganiyara, nagdagandagan na mga mag-awit. Kita nagdagandagan na, ganihara nag-ulan. Pero kung di mo ablihan ng baba, mga Isus pagdahil, dili ka mapuno. Dili ka mapuno sa kahong sa Diyos. Eh, Holy Ghost, di wagi sa mata, dalugan, apang wagi sa itong baba. Kung musugod ka sa pagsingit, hallelujah! Pagsugod niyo magsingit, dalayon ka o Diyos. Gamiton sa Diyos imong abel. Kung maglitong ka sa mga pinulungan, gawa mo ito kung ka na ebidensya na ikaw na puno, niiring tagnaa sa kabuntagon. That's why kinahanglan, aplihan na atong abel sa pagdaig sa Ginoo. Your Bible, would you just open with me in the book of Acts chapter 2. Hawa mo kini nga ito 2 verses 1 to 4. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon its own them. And they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them the utterance. Acts 1:8. This is our favorite verse in the book of Acts chapter 1 verse 8. But ye shall receive power. After the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in all Judea, and in Samaria, and unto the uttermost part of the earth. I would like to preach on the subject that says, the power of Pentecost. Liya mong katapad og inna, the power of Pentecost. Ang gahom sa Pentecostes, matuod kayo. Dili ka-deny. Dili ka-limod. Dili ka-baka. The power of Pentecost is real. Tatanang bukas atong kamot, mga igsoon, timaan natay na kung paginahanglan o mga nawagta sa Diyos sa iyang tabang ng takla. Dalay ko ni kaamahan, nagatawag kami kanimo sa talagsaon o Diyos, pagdihok, paggamit sa imong alagad. Pastor Alvin, Pastor Elmer, Ginoo. Mayinguman sa tanang katawhan, ang mga tingog karon hinaut unta imong mahimutan. Ang mga pagsingkit, mga pagday, Ginoo sa adlaw sama sa adlaw sa Pentecostes, Ginoo Dios madunggan ni ining takna karon. Ug ang langit ug ang yuta mag-abot karon oras sa Ginoo. Ang buti pasabot Ginoo, ang mga anghel mo kanaog sila. O kami nga imong mga anak dinhi Ginoo Dios magadungan sa pagday, paghimaya sa imong pangalan. Dalay ko ikaw sa iyong pagtuo sa balang espiritu o pagpukaw sa mga usa. Mianhi nga dunay mga problema imong tabangan masulbad. Mianhi Ginoo nga may mga kaluyahon imong nasigon. Mianhi nga may sakit ayuhon mo ilang lawas gikan sa limpong ato sa
palapa, ami-ani nga may kahawang imong pagapunon, ami-ani o Dios nga may mga kabugna imong initon Ginoo. Ang tanan nga ginapos sa kaaway imong tangtangan by the authority of the Word of God and by the power in the name of Jesus. We declare deliverance in Jesus' name. Healing, miracles, signs, wonders in the name of Jesus. Hallelujah. Right now in this place that happen in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Please be seated. Praise God, praise God, praise God. Ang revival sa iyo lang kay sakton. Uraraman na o kanabang ulan. Ang spiritual na butang, gamit sa Diyos ang metaphor nga speech para lang yun sabtan. Kisa may mga nasayon kung giindigan ang ulan, ang tubig sa ulan di ay. No? Ay di ba ang tubig sa ulan, sumala sa science nga dirira po nagikan sa ubos. Dito lagyan po na sa ilalang sa mayuta. Sa diha nga ang init sa adlaw, mustrike sa tubig, nga nias yuta, sa sapa, dagat, sa mga kanal, mga ponds, mga isa sa inyo linabhan, makahinay-hay ninyo diha. Sa diha nga, strike ini sa init sa adlaw, may gitawag evaporation sa science, di ba? Dunay evaporation, dunay inalisngaw. Kung ang inalisngaw ni ini, muwato sa itaas. O kining maong amount sa daghang tubig mga igsoon, kung mubugat na ang inalisngaw, mahimo na siyang dagong. Ang dagong, kung mubugat na yun, sa tamang panahon, bubalik diin siya gikan ng tubig. Bumundak ang ulan, tubig sa ulan, dito siya sa bukid mo igo, para sa paghatag o kinabuhi sa mga himalatyon ng mga tanong, paghatag o mainom sa mga tao dito sa bukid, buhatag o mainom ngadto sa mga mananap, maghatag o kinabuhi ngadto sa mga isda. Kay ang tubig, kinabuhi. Water is life. Pero ang tubig nga mumundak ibabaw sa bungtod, nature yun sa maong gitawag na tubig sa ulan o ang tubig nga mangita yun siya o ubos nga bahin, dito gina siya mupundo. Dito gina mupundo. O kung mupundo na siya dito, strike na po siya sa init, bumalik na po na siya dito sa babaw, o bumalik na po ni Indikan sa 3 sa ubos. Mupundo sa ubos, strike na po sa init sa adlaw, bumalik na po sa taas, bubundak na po siya 3 sa ubos. Ang Diyos sama sa adlaw. Ginainit niya ang atong kasing-kasing, pagbati, pagdahi, pagsimba, o nga panington ka, no problem, nindot na. Kaya kung muinit na, kung muinit, kalayo na ang atong mga igsoon yung pagbati, doon na tayo mainiton nga hallelujah. Doon na tayo mainiton nga palakpak. Doon na tayo mainiton nga pagsimba. Doon na tayo mainiton pag-ampo. Pero kung why kainit, bugnaw pa si Mojiring. Tingay mo ko dapat bugnaw pa si Mojiring. O ayaw, purpose mag-backslide doon. Ina na lang, Brad, salamat, init. Kaayo ang imong pagdahi. Sige ba? Bawiya. Esther, salamat, init kayo kung pag-awit ganina. Pastor, salamat kayo kung pagkurusis 50. Dasiga, init kayo. Oh. Nabitaw nagwaling dito, mga Isus, sa oras masarap. Ingo niya, revival mo! Ingo niya. Nanong di man yun mo revival mo ni na unahan na lang ta. Kaya di kumundahan to di mo ma-revive. Ngayon sa kami bro na yun, Pastor, di kami ma-revive kaya ang imong wali, uga pas bulan. Uga pas bulan. Ay ang nagdahil uga, ang nagwali uga.
So, why resulta mga igsoon? Pero karon nakita na ko ang kainit, praise God, ang ulan, naghatag ka nato og kinabuhi aron ang atong pagsimba, praise God, sa Ginoo mainiton ato na kayo'y kinabuhi. Sa diha ng hallelujah at praise the Lord, sulbong na adunay inalis nyaw og gikan tong nagsinggit og hallelujah dito ra putong balik. Kung may hallelujah ka brad, kaya na mo balik nimo ang kung mubukat na gani ang amount sa panalangin, di ba? Bless the Lord, O my soul. Di ba lang kayo mingon, panalangin ko Ginoo, panalangin ko Ginoo, panalangin ko Ginoo. Dili, pag sunod mo, i-bless mo ang Ginoo. Pag inyo mo hallelujah, i-bless mo ang Ginoo. Buwan pasabot sa bless, lipaya ang Ginoo. Happy! Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Praise God. Kung ikaw musinggit og hallelujah, alam na naman ang uban mo ipalanginan. Kung musinggit og hallelujah, praise the Lord, yes, tubangan, alam nga naman ang revival to as luyo. Kung sila po dito sa luyo, musinggit, musayaw, muday sa Diyos, alam nga naman din nga nagpaghailog. Maway ma-revive. Kung di ka nang inalis nga, dito nagihapon mo balik mga iso. That's the law of gravity. Kung sa kanay mo ilabay sa taas, mo ihapon ang mubalik kanino. Kung i-bless mo ang Ginoo, i-bless ka sa Ginoo. Kung daigon ka sa Diyos, ulahanon ka sa Diyos. Ingana ang role nato karon. So diha mga isang bundak ng ulan, abli ang imong ngabil, kasing-kasing sa pagdaig sa Diyos. Mangita ang Diyos o mapainubsanon kasing-kasing. Mangita ang Ginoo kundi intong kasing-kasing mapainubsanon. Kana bang wa siya naguna-huna nga profesional siya, hadlok siya mamaning magsingot, hadlok siya mga igsoon magubayang noong profesional ko kasi maulawan ko. Profesional ko, portahan ko, hadlok ni magawa na akong barong mabasa. Kung dahil ko sa Ginoo, basig mabasa ang akong sinina. No! Kung mapaitas-on, mga igsoon, dili magpabili ng Holy Ghost diya, kay mangita siya ang upos, kapahin. Siya mangita o mapaimagsano. Kinahanglan ipaubos nato ang atong kaugalingon, niining kahaponon karon tungod kay Holy Ghost. Ana-ana sa atong taliwala. Kung dahil diri nga dapat, diri buuan sa Ginoo. Kung diri nga dapat, dahil buuan sa Dios. Ang Diyos walay limitasyon bisan sa gawas. Kung dahil mo niha, buuan mo sa Ginoo. Kaya ang Diyos walay limitasyon. Dili mo ang kamot sa Dios. Hataas ang kamot sa Dios. Kaya kaniyang kamoton. Kaya kaniyang hikapon. Kaya kaniyang kandugon. Bisan asa ka ng lingkod ingat dapit. Tingali dawa ka matagad kanina. Pero pagdaigon mo Diyos, ang Diyos matagad kanina. Ay siya nangita niya itong mga magsisimba. Ipangita niyang tinuod na magsisimba. Pagkataghantaw karon sa tagong, apan kita nga nagsimba sa tinuod. Ang Diyos nakakita ka nato, o kay nakakita siya ka nato, upuyo siya sa atong taliwala sa mga pagdayo. That's the power of Pentecost. Power of praise and worship. Praise the Lord. What is Pentecost? Pente means 50 days. 50 kadlaw. 7 ka semana nga ang mga Hudyo diya sa Leviticus chapter 23 manguli sa ilang lugar. Yato na tayo, manguli sila sa ilang lugar. Mura ba? Taga-Butchul. Basta pista, manguli yun. Kanya, ang mga balay dito na sa buhol, kanang ikurtinahan na, ang baboy, nahimo ng anay ang uban, nahimo ng barako, kaya di kayo dihawon, kaya di andaman sa pista. Panaw sa pista, ihawon na may mga bisita na ng mga taga-Mindanao. Ya, pag-abot nimo, tagagagparinte, take pa ni Udto na, alas 9 na, nagsugod na pag-imbitar sa ito. Dito kakahawon na niya, ha?
Totoo, nag-abot na po usa. Dito ka kaasa mo balay dapit. Dito ka, wato, ikaw dito lang niyo to. So ikaw gunitan pikas kamot, talon ka dito. Pag-abot mga iksondol na sa tugaran, igukod ka kay birahon na pud ka diri nga putahan. Paghapit na makasulod, di man tumusugod, ubalik na po ka dito. Mo ni daghang nga pas mo na school. Mga nagkakaon ng mga bisita sa pinirahay. Kita matay. Hindi ko matay sa kanina. Matay ka sa ulit. Matod pa ni Pastor, nagani ko noon nga tuwa nas langit, pero pagkadungog niya, ingon ni Pedro, o, ano mo sulod pa mga langit nga di pa man tamang panahon ni mo? Ay, lain na yung kalibutan Ginoo. Pedro, ya, huwag kang balong ang pistas ball. Pag dumog niya may sawan ako pananggit kay Pedro, balik sa kalibutan. No? So, mauna ang mga audio. Pag nagsingapot na ang pista sa Pentecost, 50 kadlaw, 7 ka semana, sila mga igsoon mag-enjoy sa panalangin. Mag-enjoy sa harvest. Trigo, ubas, mga prutas, bisag unsa, karnero, mga baka, mga kanding, sila mag-enjoy mga igsoon sa panalangin nga gihatag sa Dios kanila sulod sa 50 kadlaw. Mao na gitawag 50 or 50 kadlaw. Praise God. Ya gikuha ka ng gitawag piyesta. 50 kadlaw. O ang Dios nagsaad nga matud pa sa atong Ginoo diya sa Joel chapter 2 verse 28 nga sa ulahing mga adlaw iyang ibubuo ang iyang espiritu sa tanang unod. O ang inyohang mga batanon nga mga lalaki makakitag mga pananawon. Yung mga tigulang, mga damgos, mga damgo. Amen. Hallelujah. Ang inyong mga batanong babae, mga propesiya. Sa ulahing mga adlaw, mao niyang itanaw sa mga propeta, kanusa kahang ni mahitabo. Nag-enjoy mi sa mga pag-ani sa panahon sa pista, apan dunay isulti ang propeta nga among gitinguha nga mas nindot lagi ni. Mas nindot ni ang isulti sa propeta. Busa mga igsoon sa adlaw sa Pentecostes o adlaw sa piyesta, gikan na si Kristo nabanhaw. 40 ka adlaw siya nga nag-uban-uban sa iyang mga tinunan. Wala dayon siya ning balik ngadto sa langit. Apan human niyang pagkabanhaw, nagpakita pa siya sa iyang mga tinunan. Kalit lang siya musulod ngadto sa maong lawak bisag sirago. Si Tomas ingon adi ko mutuan na kining mga absinot sa pagsimba dahil milagro sugid lang nimo adi ko mutuan na wa man si Tomas dito. Kawiyap kagwapa bro. Palakpakan na doon, you know. 40 kadlaw. Wa kayo siya nagkayab sa langit. Naghimo pa siya ang mga pagpamatuod na nabanhaw yun siya. O nangakita, wala nagsimba ang Diyos na patay. Wala ka nagsimba sa Diyos na naslugnanan. Kita nagsimba sa Diyos na buhi. Kaya nakita sa mga tinunan. Kaya sa unang Korinto kapitulo 15 mga igsoon na nagpakita siya sa napulog duha ka mga tinunan. Wala ta nagsimba kang Buddha, naantod na sa lunganan, ang mga nagpaka-Diyos niya, Zeus sa Greek, Roman Empire, si Panias sa Grigo ng mga Diyos, si Dagong, iba pa na niya, nahantod ng bukog na lang siya. Pero nagsimba ta sa Diyos na buhi, kaya nagpakita din siya sa iyang matinunan sunod sa kalimutan. Ang gagkanon, 40 adlaw. Kaya gikan si pagkabanaw, mao na to ang pagsugod sa pista sa Pentecost sa mga Hudyo. Unang adlaw sa pagkabanaw ni Kristo, mag-ihap na silang unang adlaw sa pista. Subo sa 40 adlaw, nagkagham ng tapong sa Jerusalem, kay pista man kato sa mga Hudyo sa pag-ani sa ilang mga abot,
sa paghimamatay sa mga parinti. Ang uban gikan mga igsoon dito sa karon mga igsoon Iraq naman. Sa una Babylonia pa man, Iran karon sa una Medo Persia pa man, taga Roma ngadto dito naguli ang Hudyo dito kay pista lagi. Sumotong na nahibalo bislang kanay gilansang sa krus ug namatay katong mga naguli dito. Awa lang may bawing nga napanhaw katong gilansang sa krus ug namatay. Sa ulog sila pista. Pero si Jesucristo miingon sa katapusan niyang mensahe ngadto sa mga apostoles dito sa bukid unahan gamay sa syudad sa Jerusalem, nag-ingon siya, hulat ka mo sa Jerusalem. Hapit na siya mong kayang, hapit na mga ison, muangat ang iyang dahil, apan gituyhan niyang iyang kamot sa mga apostoles nung nag-ingon, hulat ka mo sa Jerusalem. Hantun niya ka mo, kakunsagan sa Espiritu Santo. But you shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be my witnesses in Jerusalem, in Judea, Samaria, and to the uttermost part of the earth. Pagsulti niya ni Pastor, yuhipan niya siyang gilinaw. Isimpulo lang niya, bisag wala pa sila nakatawag ng Holy Ghost. Kaya nga na niya Holy Ghost sama sa huyok, hangin, gininhawa sa Diyos. Mingangat ang tiil sa Ginoo, miglutaw na siya. O sila mga igsoon nagtanaw, ngadto kaniya, o dunay anghel na gingon, kinsa man ang inyong gitanaw sa itas. Ang anak sa tao, nga gikayat sa langit, mubalik usab siya. Pag-usab siya. Mubalik pag-usab siya. Dosa sila mga igsoon sa kalipay. Miadto sa Jerusalem na pulo na lang kadlaw. Mahuman ang pista sa Pentecost. 40 man pagkayab sa Ginoo. May napulo na lang kadlaw. 120 sila nagtigom sa maani. 120 sila nga nagpaabot sa saan sa Diyos. Labaw ka sa 120 nga nagpaabot sa lihok sa Diyos. Oh, I feel the power of the Holy Ghost. We have more than 120 persons in this house. Dito sila nagsaka sa apilong. Napulo na lang yung kadlaw. Wala sila mga iso, dili sila excited sa mga pista, mga inom dito. Oh, dili sila excited nito, mga sayawan sa gawas. Karon mga ison, wakta na excite sa gawas karon. Labi pa man untay soroy, labi pa man untay negosyo, labi pa man untay alaglag. Apan wala ta mga ison ko dito nalipay. Minanhita. Minanhita. Kay naatay gitinguha. Malakpakan na itong Ginoo. Mga apostoles, upang sa mga tinunan, unang adlaw, wala pa. Pero patayon sila sa paghulat. Kaya yung sila, hulat ka mo sa Jerusalem. Kung waman mo nakadungog sa tingog sa Ginoo pagikan sa inyong balay. I'm sure ni taknaha ng Diyos, hallelujah, nagpaabot ka ninyo ng dapit. Kung isumog mo sa Ginoo ng muanhe, kay dili mo pakyason sa Ginoo. Di mo sa Diyos pasagan, dili mo muli nga sama sa inyong pag-anhe. Apang muli mo, nga dunay dakong kausaban, dunay dakong panalangin, dunay dakong milagro, dunay dakong kayuhan, dunay dakong kadasig, at dunay dakong pagkaputan. Duhang adlaw, wala pa pastor. Katulo, kaupat, pero agis na maluya. Kita pa lang gani, unang oras, wala pa. Murag luya na. Murag lang, nga dito tinuod, murag lang. Dua nga oras kinambakay, murag nagmaluya. Sa magkiwa. Ilaha mga igsoon, tulukan lang, wala pa magyapon. Kiruwa sila, kapuya. Wala
Mausap ang ilang unahuna, ang ilang pagtuo. Kay saan sa Diyos, sulat mo sa Jerusalem. Kay kung saran ka mo sa gahom, kaupat wala. Ikalima, hangtod sa ikasiyam, wala pagyapon. Siguro uban gusto na madiskalit, gusto na muli. Dahil uban bitaw mga arali, di na manglas na, uli na yun. Sa iyo mo uli. Dugay mo sa iyo mo uli, isip mo. Atong simbahan, murag bao. Di na kayo. Pagka-uli, murag auto. Kaya hindi ko suga. O pag si pastor na na-amen, sibat na. Pero pag-abot na sa ikanang pulo kadlaw, kumplito ang 50. Makumplito ang Pentecost. Kalintang ng sa iyang pagdahil pagsimba. May mga dinahunog na gikan sa langit. May mga dinahunog sama sa tornado, sama sa kusog, huros sa hangin. Mau na gina. Brad, mau na gina, Brad. Salamat sa Ginoo. Watan na lipay sa pista ni anang ginasaulog mataga tuig, 7 kasimana, 50 kadlaw. Pero mauna niya ang isulti sa propeta nga si Will. Mauna po niya ang isulti ni Ginoong Hesus bago makaya. Excited na tayo. Naginaw-ginaw na ko. Unsa kaha ang mahitabo. Kay bisan ang mga manulunda nangandoy ni ini. Nga puyan po sila sa Espiritu Santo. Nangandoy po unta sila mga tagamtam sa kalipay sa Pentecost. Nangandoy po unta sila nga makatilaw sa natilawan nato. Panwag itugot kanila sa mga propeta. Wag itugot sa mga anghel. Apan misulti sa Ginoo alang sa tanangunon sa ulahing mga adlaw. Tinahunong ikan sa langit. Mulay hulos sa hangin nga milukop sa timpo balay, diin sila naglingkod. Ug dunay dila nga daw kalayo nga nagpatong sa tagsa-tagsa kanila. Kinahanglan yun ebidensya kay first time pa man nahitabo. Sa Old Testament, pipilalang ka mga taong espesyal ang makasinati ni ini. Sama lang ni Moses, sama lang sa mga propeta, sama lang nila ni David. Apan sa ulahing mga adlaw, sa tanang unod. Lalaki man na babae, maulipon man o agalon, taong gabasnon o taong ulipon, mahudiyo man, magrisyan man, mahintel man, ang tanan, lalaki o babae. Kung doon ay pagto, iyon sa Biblia, alang kaninyo sa tanang unod, kining maunsahan. Kung nagsugod sila sa paglitok sa laylaing mga pinulungan, kung nagsugod sila mga igsoon, pagkapuno sa Espiritu Santo. Sugod sila kapuno sa Espiritu Santo. Palagpakan nato ang atong Ginoo. Ang katuyuan naging puno sila sa gahom. Tungod kay ang church muagi sa dagkong pagkipiso. Muagi og dagkong pagsulay. Muagi og dagkong paglotos. Dagkong mga obstacles. Hapan gitagaan sila gahom. Nga bisan ang kamatayon, dili makabuntog kanila. Bisan ang ginihinganipan, dili makabuntog kanila. Pagkaon o liyon ang uban. Pandi yun mga ison, makabuntog sa iglesia. Sa Mateo, Kapitulo 16, 18. You are Peter upon this rock. I will build my church. Even the gates of hell shall not prevail against it. Dilugto sila. Ang uban mga igsoon, ilansang tuwali. Apan wala ning biya kay may gahom sila. Ang uban gigabas, apan wala sila ning sibog sa pag-alagad sa Diyos. Ang uban gidauban, apan wala ning atras sa pagpangalagad. Ang
ang uban ilunod sa kawa apan mga